Mayong to mga kamis or light dani karon sa may Amley no dani sa may lungsod sa Villanueva. Kay adto nagikataho uno nga multicab nga nahulog no sa Pangpang. Okay. Inyo asa. Sumuni karon ang atong sitwasyon. Ah, ay ikaw si Kwan. Ako? Kwan ni Michael? Unsa ni nga multicab? Close man? Gani na rin niya. So nada ni mga kamisor no ang ay nabalik kong live. Tikwan lang. So nada po tani mga kamisor no ang user kaguluan. Mga kamisor no. Nada ni sila ni kabuko na kuha na dani. Balik na mga kamisor no. Pasensya kayo kay walay signal dani nga area mga kamisor.